Ano kang gipatawag ng butchok no? Murag nagdali man. Wa sa liyo kabalo. Ano kaning buong? Aw, mao ato lang sa sihon. Eh, Ayo. Ayo, hoy. Ay! Salamat, jiging na ako to, bay! Ang sa kawas ba kay makadungog si mama? sige ari na lang ta. Ha? Asa ba gitago ni mga hadlok makadungog ni mama? Sana, na. Ipadali pa man nimo diri. Lagi. Sa. Ito, bay. Di pa arito yung pinakadukong problema. Punta inyo kung matabangan karon. Basig maunsa na imong binuhatan sa una. Itaw bay. Action sa tagabalakan nimo. Sa gina. Inay na yung tiyog, di mo makadungog si mama. Three hours later. Ito, bay. Kamu dyan lang ko ulan. Ikong ko sa mama mo mula mo kwarta, bay. Nanasa ka nang huwam-huwam ni mo ha. Ang huwam ko sa mama para ipahuwam sa imo. Ito bay. Kalimot na nga nang huwam ko sa kumanghod nga hinuwam ra pud niya sa iyang amigo. Atay gid mo buanga ka bay. Sige na, bay. Please, bitaw na. Sige. Dara oh. Uyab ta. Duod pa jud. Pagkaugnaw. Walay uwaw. Uy kaikog. Wa kay bolos. Uyamot. Poor. Salamat kasi yung kwarta. Kung sa inyong istorya, tinutan na gano'n mong amigo. Oy, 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 oy.